Lahi na gid kayo ang panahon karon guys no. Paano masabi? Ang virus nagkasaka na. Ang uban nagpanik. Ang uban nagpalit ng mask. Ang ubang tindahan nahutda ng alkohol. Tungod bang gupunda ninyo? Magpanik magud mo. May nakabati ninyo. Usapod ang uban nga makita na ko sa kining Facebook. Ang uban ang hunaw nagtanduay. Libra. Upgraded na. Yung kanap lang siya pero dili man tanang natakdan na namatay. Kay kung mahadlok mo ana mao nay duulo no sakit. Ginagawa mo. Gago! Ang mga virus man god, kumuna kayo. Kumuna. Daghan na kayong virus ining labay. Paano masabi? Mao nang sa virus. Sus guys, ay mo kayo guys. Gago! Ginagawa mo. Di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan.